A day of my life, nagdahong makahawas sa kalisod, nag-vlog na lang. Kanang plato karon is nanguha tagalugbati aron gulayon, so diri dapit sa nikatay nga bulak nga kahoyon ni nagdabdab ta diri kay daghan kay lamok tagko kaayo, and then diri pud sa pikas na po'y alugbati nga akong gitanom. So nag-start na ko diri butang og sudlanan aron sudlan ako sa alugbati nga akong harveston, kay maggulay lagi ta kay wala ang sudan gulay ra. So okay man pud ni kay daghan kay vitamin sa makuha sa panlawas aron himsog ta kanunay sudanglog kay ning alugbati, pero lamian jud ni siya nga kulay sa bawon. So daghan kay diri ang mga udlot, so udlot akong ikuha para makumok ni siya kay klay pud katong punuan jud itong kuon kahit man jud kay, pero so nabalik ko diri sa mitangko nga aron akong isagol og appeal kay daghan ako kay diri wala pa na ako nakuha is diri barata diri kay mo ra man ni atong gulay diri karon kay ang atong kan kalamunggay ko wala na may kamuan palawas so mao lang sa ni karon. So ang ato ning sumbak ani is noodles nga manok flavor Chinese. Kung apikit ta sa mga saduanon nga mahalon diri ta sibog sa mga gulay na pantay makuha mga sustansya sa panlawas. So mao ni, thank you.